Haylo sa investment scam isiyaw na usab dihang gipatilaw una sa ginansya aron pag-agni nga mo invest pa sa dakong kantidad. Magdiayon nga biktima naka-invest na og moabot sa 4.5 million pesos. Ang mas nakapasakit kanila kay ang miscam kanila kabanay ra usab sa asawa sa magtiayong biktima. Ani ang report. Minsan nga, ako mga anak ba, support gina mo. Even ilang ginagmay savings ba, parit ang notebook, libro, tagana mo sila, gadawan sila, tigumon. Igaman ni total to kay og 10,000. Ako siyang gingnan nga, Bert, kuha niya sa akong mga anak, nikuyog sila na mo. Nakita niya nga na itag 20, 50. Paduway siyang dako. Gidawat niya po niya. Wa kalikayi sa usa sa mga biktima nga ma-emosyonal dihang iyang gisaysay kun giun sa pag-ilad ang iyang tibok pamilya sa paryente ra usab mismo sa iyang asawa. Kay naka-invest na sila sa maong suspitsado kaniadto, diin na doble ang ilang gi-invest nga kwarta, sulod lang sa tulo ka semana, hinungdan nga naaghat na usab sila nga mo invest sa gitanyag ni ining luna. Matod sa magtiayong reklamante, mukabat na sa 4.5 million pesos ang ilang na-invest alang sa 3,000 square meters nga luna sa SRP nga gikatahong may Chinese buyer na nga anda mo palit ni ini sa kantidad nga 200 million pesos. Ang saad sa suspitsado ngadto kanila, hatagan sila og 20% sa kinatibuk ang halin ni ini. Apan nasuta nilang scam ra di ay ang tanan. Basta ang ako lang is wa ko care unsa na ang ako nga mabalik kay kaning kwartaha dili na mo ang uban gihuman na kami gigukod sa mga giutangan. Ganiha, midangop ang magtiayon kang Mayor Junard Ahongchan, lakip na ang duha pa ka mga biktima sa mao gihapong suspitsado aron magpatabang sa mayor. Ang suspitsado taga-Datag Maribago ra usab ug nakatrabaho kaniadto sa City Hall. Gilupigan mo sa isig katawo na akong paglaban ninyo. So makaasa mo nga kuyugan ta mo hangtod nga matagaan mo og justisya. Asa kutob nga makahatag mi sa legal assistance. So atong gi-assess ilahang ilahang case yesterday, no. And of course when you file a case, mag-case build up pa man jud ka. So dapat sa process karon nga nag-case build up ta para eventually we can file a case. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa mapablatter sa mga biktima ang hitabo ngadto sa police station. Hinungdan nga wa lang una ibutyag ang iyang pangan. Giswayan usab sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa suspitsado apan wa kini motubag sa among mga text og tawag. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.